Alisa diri nakbe. Alin sa dari nakbi? Malugo na pod. Laway pa doon sa diri ba? Paduol dari ba? Dili ko kay madungog ko nimo. Awat-awat ra ko. Ay, musuko yun yung bataan ni ba? Ay, musuko jud ning bataan ni ba? Dili magpabungol-bungol ba? Dili mo pabungol-bungol ba? Ginagawa mo. Kadungog ka, Chloe, or wala? Kadungog ka Chloe wala. Sige, pagbungol-bungol jud. Sige, pabungol-bungol jud. Di ko ganahan ingana ha. Dili ko ganagigala. Ginagawa mo. Dili jud ka maminaw ba? Bantay jud ka karon. Dili jud ka maminaw pa. Pantay ka karon. Murag awat-awat ka nako, Chloe mi ba? Murga awat-awat kan sa ako Chloe ba? Hawlo, mugud mo. Ay, awat-awat jud ni siya ba? Bantay jud ka karon. Ay, gawat-awat din ni siya ba? Bantay ka lang karon. Ay, palayo sa ako ba? Kaya murag madungog man ko ba? Ah, wala sad na ko mabunulan. Sakit na ba kayo? Ko jud yung bataan ni oh, nagpalayo man oh. Yung bataan niyo, oh, palayo man oh. Madungog ba? Mansit ba? Perting, bright ta bataa jud. Perting! Bright ta jud ang bataan eh. Tarong jud diha, lechonon ti ka karon. Pagtaron jud diha kay lechonon ta ka karon. Ginagawa mo. Wa na suko na jud si mama. Pangit jud yung bataan ni oh. Pangit jud yung mamahan ni oh.